Kini ato mga higala nga membro sa iglesia ni King Kong hilig kini magkutlo og librong Katoliko. Nya pagkauman sila magkutlo sa librong Katoliko nya sila ra pay magsabot-sabot nya mag-angkon-angkon dayon ingon dayon kanang Church of Christ nga nasulat nila sa librong Katoliko kami na. Nya kanang Church of Christ nga nabutan nila mao na ang name sa iglesia nga gitukod ni Ginoong Jesucristo. So usa ka na kabutang nga diin sila nga nagbasa gisinayop nila og sabot at the same time gihimo pagyong kahimanan nila sa pagpangilat o pagpanglingla sa mga among tawag anang mga Katoliko. Karon kining ilang gibasihan nga libro Catechism of the Modern Man. So dinhi ilang gigamit ang naa sa page 88 nag-ingon dinhi the meaning of the church. Wala giingon dinhi nga the title or the name of the church. Ang giingon dinhi Israel according to the flesh, which wandered as an exile in the desert, was already called the Church of God. So likewise, the new Israel, which while living in this present age, goes in search of a future and abiding city. Hebrews chapter 13, verse 4, is called the Church of Christ. Tabi-parnis niya is St. Matthew chapter 16, verse 18. Hiingon din sila, o tanawa, dili ba ingon ang inyong katisismo ang ngalan sa iglesia ng gitukod ni Kristo, iglesia ni Kristo? Wa siya kabante sa gigamit nga termino sa maong gitawag og local nga katisismo. Ang gingon dinhi is called the Church of Christ. Wala gingon dinhi is named or was named the Church of Christ. Dili. Nga naman kay kining Church of Christ nga giingon dinhi sa page 88 klaro man kaayo ang giingon o gisubli o gi-explain sa mong katisismo nga kanang Church of Christ din na ay ngalan. Unsay pangalan sa gitawag og Church of Christ nga giisgutan. Dinhi. This is the one Church of Christ, katong called Church of Christ, katong simbahan na gitukod ni Kristo, which in the creed is professed as one holy, Catholic and apostolic. So dili gid ni mamahimong kamo ngano man kay dili man mo tawag ining Catholic ngano man Catholic in time boto lang mo resulta slipak ni adtong 1914 pagkahuman pagboto ninyo create mo inyong doktrina na amo gipangkopya nya inyo adang giangkon nga inyo nya pagkahuman ingon dayon mo nga kami ang iglesyang gitukod ni Kristo nga bisan gani inyong pasugo wala mo nag-admitar nga naamoy koneksyon o tawag anang kanang kamotong giingnan o naamoy labot atong first kining tawag ining iglesia ni Kristo sa first century. So buti pasabot kanang inyong pagkutlo sa librong Katoliko inyong gikutlo unya wa ninyo tarong kutlo inyong giilan ang mga tao nga gitawag og laminaw sa inyo. Og kanang Church of Christ nga naa sa Catechism of the Modern Man, gipasabot o gitin-aw sa mga katisismo kanang Church of Christ din na gitawag nga Church of Christ ang ngalan ana one holy, Catholic and Apostolic Church. Muna sumala pa sa usa sa mga magiitan namong santos, Saint Pacian ingon pa niya, Christian is my name, Catholic is my surname. So kung mo ka Kristiyano ka, at the same time, Katoliko ka. Kung may Katoliko ka, Kristiyano ka. Kamo, di man mo Katoliko, angkon-angkon mo Kristiyano, inyo man na. Pero kung tinuod, sa istrikto nga pamaagi, di man mo mga Kristiyano kay una, di man mo Katoliko. Ikaduha, wa mo nagtuo nga si Kristo matuod nga Dios. Kay tawag ining sumala pa sa Lexicon Webster Dictionary, Christian is a person who believe the divinity and the doctrine of Christ. Ang iglesia ni King Kong wa man magtuo nga si Kristo matuod nga Dios. So therefore you are not Christians. Pareha mong pagtuo sa Muslim nya, ang Muslim dili man na Kristiyano. So buot ipasabot kanang inyong pag-Kristiyano is fake na. Fake na ang inyong gitawag og pag-Kristiyano. Unya kining gitawag og Catholic Church o Christian Church nga naa sa tawag ining Catechism of the Modern Man, bisan gani ang inyong pasugo nag-ingon nga kanang Christian Church o Catholic Church synonymous na. So kung mo gamit kag Christian Church, same na sa Catholic Church. Kung moingon kag Christian Church, same na sa Catholic Church. Kung mo gamit kag Church of Christ, synonymous na sa Catholic Church. Kung mo gamit kag Catholic Church, synonymous or mauna ang giingon nga Church of Christ.
So buti pasabot dili gyud na kamo. Ngano man kay kung kamo pa na dapat giingnan unta nga tawag ining katon ang gitukod ni Manaloy-loy ni adtong 1914 dito sa Punta Santa Ana, Manila. Pero musugot mag sa dili ang kamatuoran, ang tinuod nagpadayag nga kanang inyong pundok gitukod lang og Pinoy, gitukod lang og mga Tagalog. Nya nagpailad pud mo gamit ang Biblia kuno kay tawag anang mabasa kuno nya pagkahuman nagtuo pud sila og pagtulon-an og doktrina nga walay mabasa sa Biblia. So man mga higala megsuon ay gyud mo pailad anang iglesia ni King Kong kay kung mailad mo ang inyong kalag maimpyerno. So next na pod ato na pod tubagon ang next na pod niyang argumento. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.